Gani na rami alas 8. Karon mo pagid mi malangit. Apa mi malangit sa amo hang bakuna. Guys, mag-vaccine ni karon pa. Kani nga portion guys, layo-layo pa jud mi sa pila kay kada sets tag 15-15. Okay, so agwanta gyud kay gusto magid magpa-vaccine. Duol-duol na mi ani guys, duol na mi sa portahan siya. Almost mga 5 ka oras na mong pila ani pero agwanta mi kay magigiyos mi sa gobyerno. So malingaw pud ka pero arang inita kapoy pero okay lang. Mani portahan guys, daghan kaing nagpila. Bilib po sa mga tao kay pasensya yung pila to apas pinakaladyo niya. Kani nga mong gipilahan guys nami sa Tagbilaran City sa BMCI da karaan na hospital pero gigamit na karon para sa magpabakuna. Pagabot sa sulod grabing mga agihan, safe gig ka kay pauntanon ka o ngayon baka bakunahan. Yan si Brad apil sa vaccine. Vaccine mi paduwang na mi. Yehey! Doon na mi sa pila. Siya panganay mo lang. Nerva ay iba. Apil na siya sa pila na. Ready ba ma? Si Brad, apil siya sa vaccine. Pangalan niyo mo Brad? Chicago G. Yes. Panggawas ko sa YouTube. Si Brad, asan nga ka sa? Babuhan gyapon ka? Sa Kalambuan. Babuhan. Yes. Ang vaccine mi, kubaan daw mi, pero adi ay. Amo ang vaccine kay Johnson & Johnson. Yami sabihin si ay, pakan ka nakapila to na jud mi malangit sa among bakuna. Taas pa man daig. Tapos dito kay mag-BP na. Kapit na mi guys. Pakyaw mi paniod to. Way paniod to hay. May gani kay naay buutan kaayo. Kaya ba't sa butugan? Ano bukugan lang sa batsig ko. Alam mo bukugan. Ayaw mong tanaw uy kay makubaan mo. Hindi kay. Tanaw sila. Sabon na yung buko. Mi kapat nang ko makasod na mi sa building. Abot ito pila pagyapon. Mag-interview pa miyan mura mig mga apply og trabaho. Problema makapasar. Katulo na lang ko makasod na mi ana nga door. Abot ito kay mag-interview pa man giado. Na ay window 1 2 3 4. Enjoy mapod ang pila guys, maski arang inita kay daghan man malingaw pud kag siling-siling pero mao lagi. Apit mag 5 ka oras maduol lagi misportahan pero alaw na imedya na sugod mig pila alas 8. Kay daghan bagya pod so naamon po ni hangyo nga muuna kay emergency kay na mga trabaho okay ra kay namo kay ni hangyo man way problema mosabot man ta onang na abtan mi nga oras kay naamay among gipa-insert kay ang ilang pila tos pinakauwahi pero naaman sila obligasyon mo nang nisugot pod mi okay lang Brad kapoy pila Brad Naikan mo na yun. ang saka orasan yan ni ganina Sulo to. Haman ta. Cara hapit na malangit.
Alas 8, alas 9, alas 10, ang sige sa mga. 5 ka oras pila na. Ani nga pila guys, nasud na jud mi ani pero daghang pang agian adto pa mi pila pa mi sa unahan and then apay 5 ka 4 ka windows, ada sir ka mabipihan, ada sir pa ka kuan mabipihan, sa pa na siya pulsuhan, grabe ka kuti. Unsa tingala man mi guys kay pag-abot na masusud kay naa na may duha ka buok ning pilang naka-uniform. Kung gipangutana kanang duha kana silang duha kaning duha ani nay naka o kana nang naglingkod kanang galingkod sa dapit sa information o kaning babae kaning naghawid og papel sus Ginoo ko hong gipangutana ngano man ni kalit ra mas lag-abot nga wa man na maapil sa pila Ginoo ko hong gipangutana nagtaga-asa mo ningon pa nga taga governors sa assessor's office kuno sa provincial di hong gingana nga dapat nagpahibaw mo kung insert magaling mo para mo sabot manggudpod mi wa may problema. Di kalit lag insert guys, ginang naagiday mga nga na ano di mauwaw mo kalit lag insert unja agwan tamig 5 ka oras mo kalit lag suksok maski pag nas gobyerno magsinabday magmusabot manggudta nga nas lay trabaho pero dapat mananghid kay luoy biya po nang kapila 8 ka oras sila mo kalit lag plaster o kanang duha ka babae sus na kurat jud mi o gadyong ginan nga kuya wag gud ninyo mamno nga ingana ra mo ka isi mo lingkod di mo plaster og pila unja wa mo mang kuyapi nga arang agwanta na mo pinila 5 ka oras 6 ka oras unja mo kahit ang plaster diha dapat umagumi problema ma'am kung na-explain mo nga mo na amoy trabaho kay mo sabot manggudbod mi ingana guys ka way kurat wa jud sila mauwaw ni plaster lang sila. Uli nami guys, suma nami og vaccine. Si Papat 15 minutes observe, ako 30 minutes. Okay pa sa alright, nakagawas nami sa presuhan sa vaccine. Kalbaan ko guys, kay sakit akong abaga. Dira man ay. Abangan kung dili hilantan. Dami sabihin CI guys. Pauli na mi. Kumana BMCI. Giwala ng marka karaan dati man hospital nawal naman. Hospital maning daan. Uli na mi.